RMN Drama, Mudali kanino ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie! Sunod! 1, 1, 2, 3! 3! Oh! Insa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ato! Yapa! Ay! Nay Blackie! Di ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagin na! Kinsa mo? Di ami! Aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini! Nagunitan ako imong ubol-ubol nang katon ko ni pinaagi sa kong mga kamot! Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatanon kwapang babae. Sugat ko na! Oh. Pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ayaw ko, Erbas! Niya pa! Nasamod ang akong kahinam. Nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agis sa bunal. Karon, paughol ko ka na. Pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsaman ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilan. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares. Musical scoring Randy Nakurdatayan. Sound Aldwin Narcuda. Audio editor Jeffrey Cabunada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ng laing sumpay ng sugilan nga sinuwato ko sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Sa ako nang gikaingon, Nay, ayaw lang gud ayon karatol good. Wa kay salig ni Lord. Kaysa may diin taon ko yawan, ana ha. Ditulis mangganis Blackie. O nga may bati yun ko kakulba. Dito ko ni Agi, wa man nanulis good. Unsa? Ito ka na yan, na! Dito ko, wa man oy. Ina. Unsa ka man yun in town? Uy, klaro iragod ko. Gusto pa kang mabuhi? O nagtukoy ka sa kamatayon? Nay Matilde, Saman patyon ko ni mo skulba, ha? Patyon ba ko ni mos nervyos? Nay, kung magpadaog ka sa kahadlok, huwag kinay ayaw. O kisabay dili in taon bati o kakuyaw. Nervyos. Papay kang buhat. Unya musungasong ka ng kuyaw nga mga dapit. Musukol kapag mga lalaki. Musukol kita, Nay. Someday, pimilit ang padaog-daog day mga babay. Musukol tao eh. Ngano, sa may naan nilang ngawa nato. Ang diferensya, laki lang sila. O kita babay. Kung may kamot ang laki, doon ang sa tanong babay. Kung doon na sila yung mga mata, doon na sa ta. Kung gamiton nilang ilang mga kamot sa pagpasakit na to, aw gamiton po na atong mga kamot sa pagpanalipod sa itong kaugalingon. Kung kamao silang musukmag, kamao mo sa ta. Kung kaibaw silang mupatid, kaibaw mo po ta. Anak na ko na, Nay. Kung kita sakitan, sakitan po na sila, Nay. Hasina. Mao nga ayaw gyud pagpaulipon sa kahadlok, Nay. Bato ni ang kaisog nga anaa sa lugar. Di na to ihurot ang kaisog kung makita nato nga watay daganan. Ug ang numero unong depensa, maugyod ang pagdaganay. Dagan ta, ug di na to kaya. Pero mapikihan, sukol ta mas ginawa. Bahalag magkinaunsa basta kay makapanalipod ta sa atong kaugalingon, Nay.
Nak, kano bang naingon ka naman ini, ha? Usa ba kayo naghatag ni mo og kaisog? Nganong naingon ka man, anak? Daghan ang mga panghitabo inapitan ay. Nga angay na akong masayran. Asina, Basig ikaw na doon na kay gitago na ako. Ano ko ni mo sultihi? unsa? Ako? May gitago ko nimo? Basin ay. Pero, di lang ka mutugan ako ba? Mahadlo ka nga, may bawa ko sa tinuod. Oo, ako'y angayang isulti ka nimo, anak. Uha. Oh, na sige, mawamang ka. Sige na, nay. Pahuway na kay. Pahuway na sa ko. Ikaw mo ipahuway. Sige, nay. Matog sa ko, nay. Nganong ingon naman ini kaisog ang akong anak. Way kahadlok. Dili mo sibog og away. Bisag lalaki pa ang iyang kunta. Naibaw kung may kilimod sila ni Matilde na ako. Igit siya mutugan kung unsang kinumdan sa kamatayon sa kutatay. Kasi lang, muabot ang panahon, mamasayran ako ang tinuod. Laki, wa pa day ka matog. Wapa. Tungod kay, nagngul-ngul pa kining akong samad agis pagapakpuan sa pistola. Ngul. Tabangi ko, Blacky B. Ha? Unsaon ko ng akong anak na si Athena. Go, Matilde. Saan sa mana? Ya. Saan sa mana ang gina siya? Ay. Mau Wait, manggani. isang lang bata agad. Agad. Mau manggani nga tabangi ko. Nya, usaw man di ka pagtabang, ha? Usaw man? Ya. Wa magaling patuon mo ako na noon? Tungod ba ka tingali na anay iyang nakamahuan nga self-defense? Mauna nga dili na siya mobati o kahadlok. Urag usapod tingali na. Pero bisa na, Blacky. Bisag makamao pa siya, ana. Mobati gapon ko kahadlok, uy. Kay may lang lagi og atubangon ka. Nga makiglalis ni mo sa atubang. Makasalig ka siyang abilidad, ana. Pero tabangan ka. Unsaon naman lang. Ilabi na kon, liputon ka. Mao yun ay akong problema, gawoy. Pugngan nga di mo lakaw. Pugngan nga dili mo soroy. Di gyud mo patuo. Gagaw, anang mga idara. Maglisod itag pugungan na nila. Mangita na silang ilang kalibutan. Baki. Mao na gaw. Mang nahimo na to, anagaw. Ampo lang kita. Dasig gaw, dasig. Iampo na to. Nga malikay siya sa mga kaalautan. Asa ka man? Sayo ka mang nag-ilis? O magpamahaw mo lakaw ka? O, nay, may paliton Miss Smile G. Ha? Unsa man? Gabito na mas dream, nay. Magpalit may water dispenser, hot and cold. Kinahanglan gyud nga kamong duhang mo lakaw? Oh, okay na, nay. Kami lang good. Paubanan ta mo ni Blacky. Pero, nay, Unsa man ka, Athena? Di na bagid ko nimo tuhuan. Magtuman ka na bagyod sa imong gusto, ha? Pagsulti.
Ay, nay, naunsa? Ayaw lang kong kasuko, good, nay. Unyaod sa man. Musugot kang pakuyogon ako sa Blackie ni mo o dili? Oh, yun na lang. Sugot na lang. Suko mo ka. Sige, sugot na lang ko. Lagi. Blackie! Blackie! Ay, nayabag ba yan Ay, siya, mo eh? ko ng iro, nay. Numdum ko sa mong iro, nganlan mo to na kong Blackie. Matangwangan, kalitan ko na. Ay, Gaw. gaw, unsa man, ha? Ngano, why? O banera ko ni si Athena, be. Manglakaw sila og katong Maiji. Okay. Kuyog ko. Basig doon na kay Lakton nga lainoy black eh. Kuyog ang talang mo. Ana, sige, sige. Ang saon nga, hadlokan mo yung kinis nanay ko, pakuyugon magyug ka. Samtala ng inaani mo. Di mo guna siya gusto nga. Doon na may nautang mahitabo, di mo ba? Ha? Nagpasabot lang na nga. Pinangga ka niya. Pinangga. Klaro kayo, Blackie. O ginaot nga makasabot ka, Athena. Mao nga ayaw pagsupak sa akong gustong mahitabo, nak. Kay para ragyod ni sa imong kaayuhan. Nay Matilde. Hoy! Pwede rin. Unsay nahitabo ni mo? Early in the morning, nag-inom ka? Di ganahan lang, Daddy. Maulang na'y nahimo mo? Niling sayo sa kamuntagon? Dino na'y imong yatubang? Kondisyon mo kong uminom, Daddy. Oy, Federico. Tanus ka bagyod magminyo? Oh. Uon sa to pagutangan mo, Daddy? Matod ko! Tanus ka magminyo? Huwag pa naman sa kong nahuna ang pagminyo, Dad. Gusto na ko nga makakita sa akong apo. Oy. Nagkinaraan ka na, Daddy? Siya? O sige na. Gusto na kong makakita sa akong apo o niya kinaraan? Oh. Hatagan di ka po. Apo nga. Di na kinahanglan pang magminyo ko. Uy. Mao ba? Hain man. Ugasa na. Ayaw ka bala ka. Sa akong birthday, maghimo pud kog pakulo, Dad. Unsay pakulo nimo? Magpa-beauty contest ko. Naakay mga pil, ana, Federico? Oh, nganong wa? Basta suportahan ko nimo, Dad. Sa unsa nga pagi? Ang moapil, ang magparehistro, dunay 10,000 pesos. Unsa? Og ang premyo, 150,000. Wala mga premyos baray na. Og 100,000 sab ang first runner-up. Og ang second runner-up, 75,000. Ang third runner-up, 50,000. Og ang fourth runner-up, 30,000 pesos. Federico? Unsa man? Suportahan ba ko nimo o dili? Suportahan ti ka. Basta ayaw sa pagarpar. Oh, Daddy. Karon dayon, Dad. Magpahimo ko og mga pahibaw. Streamers o sa Facebook, Dad. Magpa-imprinta dayon ko karon dayon. Day Athena. Maiji.
Ato na rito. Dito ta, oh. Dito ta. Ay, wala gigusla na kong gutom na kong mga na ta, ay. Sige. Tana. Bito da, gigutom na sad ko. Anak tadi dia. Dagang kayong mga on dia. Lami man ang ilang kanang lami niya silang luto dia. Yummy. Oh, anti natin awa. Naiterpulin, doon ay beauty contest. Wala, Tod. Okay. Hala ka diha. Ang mapalista o makapasar sa screening na ay automatic na 10,000 ka pesos. Hay! Mapil tasin na. Bito atin na. Apil! Kamong doa. Siguradong daog mo. Sa maghahangsol nga pagitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Rondin Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ng atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.